Yes, sa Bombo Fund sa mga kabombo atol sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr kagahapon sa Sugbo, partikular na sa Lungsod sa Dumanjug. Iyahang gituki ang pipila ka mga pagdayig Kalambuan ug hinungdan. Nganong nahimong nga sumdanan ang Sugbo province sa iyahang programa nga 20 pesos nga kilo sa bugas. Usa na ana ang pagdayig niya sa ekonomiya sa Sugbo nga nitubo 5.7% tungod niini nga pagtubo sa mga programa o mga inisyatibo nga mahigalaon sa pamuhunan sa lalawigan. Gikutlo sab niya ang 97.1% nga rate sa pagpanarbaho nga nagpakita nga 2.9% lamang sa populasyon ang nagpabilin nga walay trabaho. Ang Cebu nga gitumbo ka sa presidente nagmaniho sa paglambo sa ekonomiya sa Central Visayas kung diin dako kayo og natampo sa padayon nga 7.3% nga pagtubo sa ekonomiya sa Nahisgutan nga rehiyon. Dugang ni ana nahisgutan usab niya ang Kadiwa Center diin adunay 7 ka buok niini sa dakbayan sa Sugbo nga usa sa nahimong sentro sa center sa lagdang pagpatuman sa 20 pesos nga programa sa bugas. Subay pa niya nga ang Central Visayas o ang Cebu mao ang una nga mga implementahan sa 20 pesos nga bugas kay matud pa andam na ang sistema sa Cebu ug adunay mga IDs. Iya usab nga natataw ang rason nganong sukad pa paglingkod niini karon pa na implementar ang mao nga saad niya og iyahang nasubay nga aduna pay kinahanglan nga hanayon og tarungon alang sa mga mag-uuma sama na lamang sa paghatag og mga makina o process sa center. Dugang ni ana nagkanayon usabang nga ang gobyerno mosagop sa sistema nga gamiton na sa lalawigan na sa Sugbo alang sa mas organisado nga roll out sa benting bigas sa meron na nausab na kana Bombo funds mga kabombo no. Ang tawag na sa iyang programa kay BBM na which is benting bigas meron na o katong nauna nga 20 pesos nga kilo sa bugas sa usa nakapakigpulong kaniya kagahapon ngadto sa Dumanjug. Matud niya nga na maglamdigit kini og smart application alang sa pag-apod-apoda sa naasoy nga bugas sa matag Pilipino. Subay ni ana atong paminawon ang nahimong pamahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang katotohanan, nung nakita namin, ang Cebu, may sistema na para pag-distribute, pati yung kanilang mga apps na ginagamit, ginaya po namin. Hiningi namin kay Gobwen, nagmagandang loob naman si Gobwen na binigay sa amin. Siyempre, iba yung probinsya, iba yung national, pero konting pagbabago lang. At yun na ang gagamitin natin na app para sa pag-distribute ng 20 pesos per kilo na bigas. Dito po sa Cebu, may 7 na Kadiwa Center. Yan na ngayon ang magiging gitna center ng ang 20 pesos per kilo na bigas. Yan po ay nakamit na natin. Hindi po naabot kaagad dahil ito po ay kailangan ayusin po natin ang ating pagtulong sa ating mga magsasaka. Kailangan bigyan natin sila ng mga makinarya. Kailangan magtayo tayo ng mga processing center. Yan, kaya sinimulan po namin ito pag-upo. Ang pamahayagan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr kagahapong adlaw atol sa Kalihokan nga gipahigayon ngadto sa lungsod sa Dumanjug. Bombo funds, how's that? So kani karon Bombo Cherry no kay matud pa naka-template na sila gisundan sa Cebu province salig kay Presidente Marcos nga katong programa sa Sugbo, merkado, barato, kapabaligyag, bugas ni Tunhay dito Bombo Cherry. Maragwa man gito ni palayo. Yes, Bombo funds no. Base sa iyang pamahayaga which is wala na nato nasulod Bombo funds kay taas sa pagkaayo nga out of provinces daw kuno Bombo funds diri sa Visayas ang Cebu or Central Visayas sa pagdumala daw kuno ni Governor Gwendolyn Garcia maoy una nga ninghimo sa iyahang gisaad nga 20 pesos nga kilo sa bugas nga ni-adjust Bombo funds para mapatuman kini og mahatag ngadto sa mga nanginahanglan. Sa imong pangutana kung salig bagid kayo si Bombo Marcos, si President Marcos kang Gov. Gwen Garcia Bombo funds, murag sumala sa iyahang pamulong atol sa iyang speech ingana ang kaniang atong nasabtan Bombo funds. Dako ang iyang pagsalig sa gobernadora sa Sugbo. Daghang salamat Bombo Cherry. Nalukad live direktamente dire sa Lawak Balitaanan na Bombo Cherry May Balingit para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!